everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Eskwadro! Oh, Boss Lee. Ako'y mabugtuan ang tawanan, Major Gaspar. Galina. Kung siya man ang tao nga nang hilabot sa diyang gilabay o granada ang bahay ni General Mart, pues, oras na niya karon mamatay siya! Sige, Galina. Buhata ang unsay na akaroon si Muna. Pati ang mga tao. Ipakita nining Boss Lee nga magkamao ka. O dili mahadlok nga mo patay. Sige. Ako tanaw lang CCTV. Tana, Major Gaspar. Hunong! Bangag sa ilong! Hunong! Nipadayon siya sa paglakaw. O may gikabiba siyang sako, Major. Siguradong armas ang sword niya ng sako. Uy, binyagan! Naigo ni mo siya. Nahagba sa yuta ang bangag sa ilong. Mailhano din nato kung sikin sa ginatawan. May kinabuhi pa na siya. Wa ko siya ig-asa patyanan. Agresibo ra kay siya. Kadisupok ni restricted nga dapit sa sindikato. Niya na ta sa iyong tungod. Oh, Lina. Baya. Naligo sa galingong dugo. Oh, bangag sa ilong. Nakaila kayo ni tawanan? Si Udo-Udo, kini. Ang kuwang og pangisip nga tiga-eskina. Unsa? Udo-Udo. Baya. Pamatay ra gyapon kini siya. Maong dili talang kini siya paantuson. Major Gaspar, ayaw na lang. Mas mayong dili siya mag-antos, Lina. Bangag sa ilong. Saon, gapalpak man ta. May diferensya sa pangisip. Usay buhaton ta ini niya. Ang mga dragon, pare bahalang, mulabay sa patay nining lawas. Palpak na ko, palpak. Basta kita dili ko piyasa, ha? Oso ka, Boss Lee. Oya, importante ako kita apilitan sa glina pa. Kasaligan kayo si Glena niya ng mahina, Boss Lee. Ikapasalig og ako pagyad ka ng ikapanghambok. Kitawagan mako ni Inday Aliyah nga mo ani ka kuno bay Sarge. Oo, lagi ko. Aron ko nung pabantayan ka ba? Salawat itawan kay nagaw na huna pa ni anang akong alaga nga si Inday Aliyah. Oy. Ay, binangga kay sa imong amo nang butyang. Kay pinangga man bitaw ko sa akong ama. Pero salan may nang. Oy. Ay, sipyakan ito po sa day butyang. Kana. Ayaw og kalimot ni ana ha. Ayaw gayud pagmanang nako ha. Bay Sarge. Kuhan ka. Ay, di magigamag pamanang nako. Unsa man kay gusto na magtawgol ti kag manoy ka. Ha, manoy nang butyang? Manoy butyang? Bay, bugal-bugal man pud nang imo bay Sarge. Ay, naunsa ka man? Day butyang. Ay, unsalan man. Ikaw magigunay manager sa kusina. Way lang may mga pagkaon diha. Ay, naa, oy? Naa. Ayaw ka bala ka kay lutuan ta kauglamian nga pagkaon bay Sarge. Basta ikaw. Kanada murag nagkasinabot ang dapita inday butyang. Ay, basta ba ya ha? Ayaw na ako sang pita og manang ha? Inday naman lamang gayod ha? Oo, lagi, promise. Inday butyang. Salamat! I love you, bay Sarge! May pagmukaw ko, pras. Nanawag ko ninang butyang dito sa bahay. Tanak ko na dito si Bay Sarge. Oh, mo ba? At least, dili na ko mabalaka nga magkuna-kuna niya nga siyang usa dito. Nalasab ang kitudahan ni Pai Sarge nga tao. Nagpaatbang nasab siya nako. Misael? Kisay mong nakita? Aliyah, nakita nasab nako ang tao nga giingon ni Pai Sarge. Nagpaatbang siya nining atong nahimutangan. Apan may pasilipod niya ng dakong haligi.
Unsam di mo plano ha, Misael? Duulo na ko siya. No, ayaw ka na buhat ha. Basta delikado ka ng tawhana. Dako akong pagtuo nga wa siya magdag-armas. Kay misod man siya ining napita. Nabala ka ba ako ha? Balikan to sa namatangan ni Sir Mark. Ako na lagi bahala sa akong kaugalingon. Ayaw na pagbiya. Oh. Ato bang nako palihog? Gusto lang ko makailanim. Kumusta ka, Misael? Oh. Alba. Magkakita lang di gihapon ta. Magkatubangay man lang di gihapon ta. Mas mayo pa ang taog na itong higayon na palang magkauban pa nimo sa kristal. Kung na. Unsay buti mo ipasabot? Ha? Alba. Nga naman ko, kalit na akong nainumduman si Binjak. Huwa na siya, busaangin na akong kalimtan. Lakip na ang tamis na mong kakahapon. Binjak, hangtod sa hangtod ko ikaw nga andungon o diligid mahimong makalimtan. Huwag kabutangan sa kong kalipay. Ikaw ang rason kung anong gusto na nakong usbon ang dagan sa kong kinabuhi. Salamat sa iyong pagkikukman ako. Tungod niyo, gusto na sa ng biyaan ang lugaw na akong kalibutan. Bisag unsay may tabo. Akong ipaglaban ang atong duha ka gugma. Ug bisag unsay may tabo. Ikaw lang ang akong mahalon ug higugmaon. Gimingaw ko niya. Minchak, nga nung nagsamok naman pud ka sa akong huna-huna. Pangmalinaw niya sa kalibutan karon nga imong nahimutangan. Ako nang nasuta nga dili sa kaway. Mao ba? Nakaila ko niya. Siya si Binjak. Apan na ilan sa codename nga Alba. Unsam day siya? Tinugyanan ba siya sa balaod? Dili. Usa siya kahit man. Unsay plano sa big boss nga insik? Patiwasan yung gano, ang retiradong general dito sa Sud Hospital. Mao ba? Gingnan ko siya nga lisod ka ng buhaton. Tungod kay hugot ang seguridad nga gipatuman. Unya, naminaw ba siya nimo? Oo, pero naibaw ka na. Gusto gyong ipatuman ang unsa may iyahang plano. Labaw pa ka na o kinaiyan itong Madam Ching. Unsa kay mahayog akong suwayan? Unsa? Gusto sab ko mo gawas-gawas. Okay. Pasultihan ako si Busley. Sige, palihog lang. Pero maprangka lang ko. Nga dili ko makahimo sa pagpatay sa tao nga nautangan ko og utang kabubuton ining ikaduha na akong kinabuhi. Lina, Moadto ko sa ospital para lang maniid. Apan lain ang sugo aron sa pagkuot niya kay dili ko kana mahimo. okay. Nakasabot ko. Makigsabot ta ni Busley. Okay na ko. Ayaw ka mo kabalakan ako. Mayo hinoon, Sir Mark. Aron makapadayon na sa misi by Sarge sa napinding na mong misyon. Ipanghinaot ko ang inyong kalampusan. Salamat, Sir. Paingon ako sa nurses station sa taas. Diin tuwa ang private room sa general. Okay. Paring kamuti, gaway magkailani mo. Nagsulob ko og uniform sa nurse. Ug may face mask ko. Okay. Bangag sailong. Good luck. Bye. Salamat. Bye. Sorry. Wala ko tuyo, nurse. Siya? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.